Pagbaha o pag-awa sa tubig sa sapa sa barangay Kasuntingan nakuhaan sa kamera pinagi sa CCTV footage nga giinstalar sa Mandawi CDRR mo nakuhaan ang maong panghitabo kagahapon. Sayo kagahapon sa hapon mabantayan ang pagbundak sa kusugawan sa may sitio Lubang niadtong higayuna. Normal na ang volume sa tubig sa sapa apan pasado alas 3 misugod na pagsaka ang level sa tubig. Hangtod nga pasado alas 4 taas na gyud ang tubig nga milunop na sa kabalayan. Apan may mga kabataan gihapon nga naligo sa baha. Daghan sab ang basura nga nangaanod gumikan sa kusog nga bulog sa tubig. Pasado alas 5 sa hapon nabantayan nga inanay nga paghubas sa sapa. Hugot nga gimonitor sa CDRR mo ang sitwasyon sa kasapaan nining kanunay nga pag-uwan.